Parang hinugan na dahil na, tay. Ha? Parang hinugan na. Matangkang na lagi pagkuha na. Grabe, naghahanap ka adyo. Anak ka ada ng buliga. Guys, anak ka naghahanap. Naghahanap ka adyo sa ginga. Parang na ka. Hinug ka adyo, labi isa laron. Gamay rayaman. Uy. Sinuko. Kaya na guys, mga untag saging. Grabe nga, marumanig ko ang kabaso. Huwang. Impas day saging day, banana. Banana Sabi na yung nganing saging nga, nganing saging nga tay. Ano man yun, gabaw ba? Ay, singan na ning kagwangan ni. Ko, stempel ko din ni guys na tagasa. Impas na po danig kon guys, tubo. Guys, gihapitan ming tatay dari guys, tungkuan saging. Kama ni salaron anja. Anja na ka anda yung magpamahaw day ha. Okay? Lagi ka delikado na. A few moments later. Magdiga mo na ko paniud to guys, kay mauli to sa Gabriel og paniud to. Magding-ag sa ako. Ding-ag ko ron guys. Nakahaling na guys kuya guys. Dali iya kay silaob na gimong hinaling. Tak-ang nagamang dinang-ag guys. So, human ako tak-ag dinang-ag guys para paniud to. Pagkuan na pagkudaring adubuhon hang ginukos. Ahan na lang matong adubuhon guys. Di ko magkilaw kay di ko kamauga kura. Napas Gabriel si Zay magkilaw. Hindi ha. Buho na laman na anong sure nga maluto. Ngaan pang mga bata. Kitaan man di ko sa amin. Guys. Ha na lang ring adubuhon guys kari dia. Dali ra mga adubuhon kay timplahan tak-ang awaits na. Yes no. Okay guys. Naon sa gandi ng guys, kung naluto na ba? Ayan, hapot na. Kami dyan din ng ag sa kahoy guys. Kadyo ba? Para nang i-dipong kay mag luto na kos, nukos. Nakot dari guys, ahos ug sibuyas. Dito kahoy ka, wala mag-ahos. Sige. Siyap tabo. Panakot guys dia. Ano ba na hagbang? Sige, hagbang ni sibuyas ha. Hey guys. Sibuyas ug ahos. Ora yang panakot na to sang adobo. Adobong nukos. Oh, makadiha. Hana ring hiwaan ng mga panakot. Hani ba dyan ni sibuyas sa yes na si magkatagak katagak gani hara jud ni. Pagwang baka sibuyas ka. Ay, bro. Hana ring panghiwaan guys tiya. Sibuyas ug ahos. Ora si Zekos adobo. Sibuyas ngarang dagkeam mura ka dagkeagoan. Dagag bula. Bulas jackstone. Okay. Piyahos na mo. Ukdong na ho. Human ko. Ina taghiwa ka mo lupad na tong kaha. Siga na ra ba? So, awang pa ni mga manuka oy. Sige. Pad pagkagwang ke apa ni sebut jasa we saya oke mana guys prepare naghang mga panakot na humot 11 ka humot na rin gisahan guys bani ko ninjo bi init na ba ni init tadi ay init na guys ha init na kaha init na dyan sakto na pangkuan. Okay. Isasa ko guys para panakot sa itong kuan. Panakot sa nukos. Na guys. Panaon na guys. Gilisa na. Init nagmantika. Init nagmantika guys. Hana na ilunod itong panakot. Kung saan yung ganahan nga. Kan guys. Kana mag-isa. Sa-gisa. Luto ras panakot ba? Okay. Saan papuwa-puwahan na dyan guys. Saan natin ilunod to. Ilunod na gatong nukos. Okay guys. Na guys. Na brown na siya guys. Oh, hindi mo lamdang man. Lamdang. Na guys, na brown na. Okay. Ayan, brown na gatong panagot guys. Ilunod tong atong nukos. Lunod na rin ng nukos guys. Nukos ya. Ito na isang gisahon. Pwede kang ugan. Wow.
Okay guys, nanonood na guys. Daghan kang kahil. Bahan mo gisang. Ayan. Ibuok na na siya guys. Wala na putula. Kujub man eh. Okay. Marong muta. Silang takuban. Kain sa tanang ako na gamay kuyo. Okay. Saray sang takuban guys. Pakita na mo na unsa guys ug maluto na siya. Okay na tanan karon di kadto taas sa gatong video. Yes ha. Nganta guys, luto na gamang adobo. Adobong nukos. Adobo. Wow. Ganahan ka danikin? Ha? Luto ta, udto. Oh, maskin mamang sidaan pa ni udto. Tuto mas iliyan sa tuning mata kanon. Ano bi? Putig Luto ta guys. A few moments later. Asa may mga pinaskuhan bago tibe? Grabe sa duha nakadawat og pinaskuhan guys ya, gamang manicuristang gwapa. Char. Sana all. Kabuok. Mo sa makasangkatag. Salamat ka to. Nagpapayuntag. Diyan sa guys asa may pa-try dar sang kuko og maangay ba? Sumati ko no apply dar sang kukong murag kukong kabaw, ang buling nga pa da. Dari bahala ka. Labaw ba si kun na. Hani ba nangan? Hindi kita man. Na guys, grabe sa duha na ka dawat og pinaskuhan sa mga tayo ni ka December na ni. Puno kan sa cutic na Mura itong ninang ato gingin. Nina. Grabe ka nice ang mga colors, be. Try. Ilan na mag-color te. Ganahan ang kumurag rainbow ang kamot. Alam ko ba na baka guys, pampintal. Wow, sana all bag-og mga colors. Bagong pinangado. Grabe guys. Sana isang cutics guys ha. Iya man ning ko ana hagat pas birthday ra unta ni. Kumot. Kalimot mo ko. Oh ya. Grabe naghana. Hapon na yun. Ya, palitan na ka na ka. Ikaw Kim. Pabukyan pa din naghaman. Guys, lain na pang kolor ah. Ano ibang kumara? Red color. Ay manaw pa oh. Grabe. Uy. Parang lipada yung tao sa mga manicurista dari. Puro yung tao isang heart. Kana. Isa maring isa kaning unang gi-apply kay murang maroon si Zahan ni ba? O hani ba ni sa luro? Kulur Murang siya dapit pagka-pink nga awam ni ba? Saingan na ni sa. Ano? What color is this? Temptation. Ano po ang Temptation dai ko no ba o kaninang color na. Kana sa may kana mo nice color ganun ko na. Guys, jagoan. Nandiyan continue na nandiyan silver no. Nice siya guys. Sure. Silver color. ay nasa inyo tigingin kay pang pampintal ko na. Ay pampintal. Sa may pintal. Anisa. Dala guys, grabe kang kukumra ng rainbow. May color. Kanang isa pa lang sa to. Okay. White. Kung kuan na yung siya. Ano ko bayad ma pilang ibayad magis na ma. Nadi, si bayad. Way bayad. Sister na yung kuko. 50 ra. Grabe ga. May kulur. Lagi kalima ha, man na to, marteluit. Lagi kalima ka rin. Saya na. Ito na, ikalima. Marteluit. Unsa ka mo kalula? Butik na, uy. Ang katungkuan sa kulo na, marteluit na. Ay, cutin. Ako'y naka-virgin si Jang cutics. Ng mga pang manicure. Butanday. Grabe. Ang kanarate. Masayang. Oh, di ba? Wow, ka-nice na lang gid. Kanang ikaapat mo bawahan ni ng kolora mo, white siya. Nice na guys. Thank you. Gisray bayad ma. Salamat sa sponsor. Nalipayan tan guys, sa pinaskuhan manik kan. Na ay cutie. Kung naghang pinaskuhan nimo ug nanatay maduhon. Na nami mamiso. Balitan na pa na sa cutie nakabuok. Thank you. Unsa ato, unsa man ini. A few moments later.
nanas nanay. Ako, ay siya. Ba. Nanay, bi? May pag-abot, kikas Amerika. Yes, nanay, guys, ang abot, kag Amerika. Tugnaw kay Leah? Ha? Pag tugnaw sila, guys, na si Kinkin, kahayin na pa, Labig buhok ni Kinkin. Gwapo na po yun, gwapo na. Si Kim na, agi. Tugnaw, sakit-sakit, parang haming duha. Kaya isang iring. Ato, hilapin na isang iring, di. Mansud na. Nabuntas na naman ang iringa, way kang kaan. Pakan na, kana ka na. Ito, wadin sila mag-istorya. Ingat. Nagsasilagpan na, natang ni nanay. Tagays, kuya, Bi, luudot to nga mo, kuya. Tuloy. Nanay mo, kuya, Bi. Uwan ugma ba? Ano, Bi? Nabuntas na ng iringa kay. May indik pa nga, Jo. Looy man. Kada kaka. Kada. Nande, ko mo trabaho tanan. Hey. Kasara na sa isa kabuan mukhaan ni Jang Iring, guys, ha? Kasara sa kabuan mukhaan ni Jang Iring, nabuntas na na. Sana. Kaya mo uli mas nanay matagaan o kuan, pagkaon. Dahil no. Busog na ng mingming. Pati Iring yung pagkaon. Kanon nagpaan ng Iring? Ilan? Kanon kunupan. Lain may pagkaon na ng Iring, ha? Kay tinagpiso man, ha? Ha? Tuna nani. Sagdi puhon kay ato ng butang agdaghang piso, ha? Okay? Na ato ninyo kuan agamang mga kuan, ha? Kanang mga taw-taw da na, ha? Guys, shout out dahil ko doon nila ni Shuni Rangki ya, sa kuan anda masuon siya. Diyan ka ni si Marinil Chipada. Shout out ko ni mo day ug ni Ma'am Rosario Madroniro. Shout out ko ninyong tanan. Shout out ko ni mo, ma'am. Salamat ka na sa itong pagtanaw sa mga videos, ma'am. Salamat sa itong kanang pagtanaw sa mga videos, guys. Ngayon at kung nga di mo pulaan. Thank you so much. Daghang salamat sa inyong kanang paglantaw sa mga videos. Banu ba na pa sa sunod ng video, guys. Bye!